Mayong gabi, mga kaigsunan, it is an honor for me to share to you the Word of God. Maghahatag kini og encouragement aron nga mupadayon kita sa pagpamuhat, no, nga diin ang atong pagtuo mahimo pong magmalig-unon dito sa Dios. No, and then, dako kini nga pribilehiyo kanako nga makashare diha kaninyo. And gusto na ko nga naamoy Bible gidala, kay it is our Bible study night, na apoy bullpen og notebook para ma-take note ninyo ang atong pag-studyhan ning kagabion. So, our text for tonight is found in the book of Jeremiah, chapter 29, verse 11. And kung nakita na ninyo, we will read it. It says, Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." Let us pray. Father, we are so thankful for you are such a good father sa matag usa ka namo. And even, Lord, sa imuhang dakong gugma, grasya, kaluoy ngan hika namo. Salamat, Lord, that you will going to give us enlightenment, O God, sa amuhang kasing-kasing o sa amuhang huna-huna, that amog yung masabtan, Ginoo, and every words, Lord, nga amuhang pagat-tukion ning kagabion, O God. Salamat nga din ikaw usab, magahatag o protection sa matag-usa. Lord, we declare, Ginoo, nga wala gyoy mga kasamok na mahitabo sa tagsa-tagsa kapanimalay, nga din, Lord, makafocus kami diha sa imuhang pulong. Salamat ning tanan, dalaygon ka sa walay katapusan. We give you all the honor, the praises, and the adoration in this evening, in Jesus' name. Amen, amen. Igsoon, maayog yun ang Dios sa atong kinabuhi. And He never change. Kung mausab maganita siya, mupadayon yun, no? Dili siya mausab og ang iyahang gugma, tinud-anay nga gugma, iyahag yung i-prove kanato nga He loves us more than enough. And dalun ko kamo sa topiko, no? Nga gipanguluhan, God's perfect plan incorporated by people's mistake, which is sa atong gibasa kaganiha, no, nagaiskot ka to about sa plano sa Ginoo sa iyahang mga katauhan. And actually hangtod karon kana siya nga plano, naga padayo na siya, ginahimo na sa Ginoo sa tagsa-tagsa na to kakinabuhi. But the problem is this, ang tao yun, no, kay bisag unsa sa kanindot sa plano sa Dios, sagulan yun og dili maayo, no? Usahay ka na ganing ubertikan ang Dios, no, muuna pata sa Dios tungod kay natay gusto. Og mauna siya ang dahilan nganong daghag mga mali, no? Daghag mga madaot yun sa imuhang kinabuhi, tungod you've done things which is not accordingly sa plan sa Ginoo sa imong kinabuhi. Now, the question is, what are those plans of God for us? Unang-una, dalun ko kamo sa ginatawag nga prosperity. It was says, klaro kayo no, gisulti sa Ginoo nga, "For I know the plans I have for you, declares the Lord." Kumbaga, klaro kayo no, nakabalo ang Dios sa iyahang plano, no, kanato. Maayo nga plano nga para kanato. And then, iyahang gifollow is to prosper us. Prosperity.
Okay, prosperity. Once we say prosperity, kung sa tawhanon nga huna-huna, it is just a kaning financial or mga worldly things. Pero sa Ginoo, once He prosper every one of us, it is a holistic, no? Katibukan. No? Katibukan. Kung mo prosper siya sa imuha, sa mga worldly things, He also prosper you in spiritual things. Now, let's talk about worldly things. Yes, God will prosper you sa imong trabaho, sa imuhang business, sa imuhang mga plano, no? Og gusto nimo nga ma-achieve, ihatag na sa Ginoo. Aron nga maging magmalampuson ka sa imuhang mga desire. Pero kung kana lang pud ang ihatag sa Dios sa imuhang kinabuhi, medyo kulang siya, dili siya matawag nga holistic. Kay ang Dios pag mo panalangin siya, mo prosper siya, it is holistic, no? Katibukan. So naay kalahian ang ginatawag nga worldly prosperity and spiritual prosperity. Ang worldly prosperity is pwede nimo mapalit bisag unsa diha nga mga kwarta tungod kay daghan kay kagwarta, no? Pagbira pa lang nimo sa bulsa mang-awas na ang taglibong, murag tubig, no? And then naay usa ka limitasyon ni ana igsoon. Bisag unsa pa nimo kadato, bisag imo pa ang tibok kalibutan, naay limitasyon na siya. No? Dili ka makapalit sa ginatawag na eternal life. Ang eternal life dili gid na siya mapalit. Pero ang Dios iyaha nang gihatag kadato. And that is part of the prosperity. John 3:16. It was telling us how gracious, how prosperous our God is. Diba? For God so loved the world that He gave His one and only Son. Pag ingon ka nga gave, pag ingon gani nga gave, it means, which is a prosperous thing, no? Nga giprosper ta niya, pinaagi sa iyahang bugtong anak. Nga sa dihang mutuo ka sa iyang bugtong anak, you will receive eternal life. No? So, gi-combine sa Ginoo na, iya kang i-prosper sa imuhang mga desire sa kalibutan, and then also, gi-prosper pug kaniya through this ginatawag nga eternity, which is part sa atuang spiritual life. Nasabtan ba? Hallelujah. And then ang ikaduha is not to harm you. Not to harm you, it means protection. You will be protected by God. We will be protected through His power or anything else that He can do anything. We cannot limit God. Actually, God protected is this, our relationship to Him. No? He don't want, no, dili gusto sa Ginoo nga maputol ang atong relasyon pag-usab tungod lamang sa usa ka sitwasyon. God wants us to be in Him, with Him. And that's why He protected this relationship through Christ Jesus. Si Jesus Christ ang nakakonek ka na to karun sa relationship between the Father and sa ato, mga tao. Yung anak kanindot, no? Ang plano sa Ginoo. And every day I do believe sa atong pagtrabaho, sa atong pagnegosyo, sa atong mga pagabuhaton, naagyod ang ginatawag na protection sa Ginoo. No matter what happens, no? Ang Ginoo yun, mog yun ay mutabon ka na to sa kanunay. Amen. And then ang ikatulo is what we call hope. No? He will give us hope. Why God gave us hope? Gitagaan tanyag hope because He knows. Nakabalo ang Dios nga muabot ang panahon sa taglagas, no?
panahon sa kalisod, panahon sa mga pagsulay, pagsulay sa mga panulay, no? Daghan yung panulay. No? And part gina siya sa atong kinabuhi ang ginatawag nga pagsulay. So that's why God give us this hope through Jesus Christ, His Son. No? Kana nga hope is hope nga buhi. Dili ingon nga hope nga kanaganing word hope. Hope lang ba nga pulong. Kini siya nga hope mo, kini mo drive ka na to. Mupadayon ta sa pagpanerbisyo sa Ginoo, mupadayon ta sa pagtuo sa Ginoo, o dili ta mo undang hangtod nga dili nato ma-complete no kaning atong task, kaning atong journey. I do believe naga-journey ta, nagalakaw ta, nagadagan ang gani ang uban, no, para ma-achieve nato ang atong goal. Okay? And then, that's the way of God, no? Iyahang pamaagi, aron nga kita, masustinar ta sa atong pagpangalagad kaniya, sa atong pagtuo kaniya, no? And then, ang ikaupat is what we call the future, a future. Don't you know that even we are in this world, nagalakaw ta, nagapamuhi ta, ang atong future was already built by Christ. Remember His word in John 14 that in His Father's house, there are rooms. And He will go in there to prepare a place for us. It is a futuristic thing, no? And it will lead us, no, into maayong a future actually. Actually, there is a na ako'y naka-istorya nga tao, no? And then, niingon siya sa ako ang way or ang path, no? Pathway paato sa future was already done. And the one who did this is, remember, no, si John the Baptist. He was the Elijah sa unang panahon. Pero sa New Testament na, siya na si John the Baptist. He prepares the way of the Lord, which is the Lord will go there, will walk on that path. And then, that path was already searched by the Lord. Sa dihang naglakaw si Kristo niya ang adala nun, naagyod ang mga problema. Pero ang nakanindot kani, dili na ta mangita sa path, di na ta mangita sa way. Only thing to do is to follow it. Aron nga maabot nato ang ginatawag na future. No? Future. Which is mao gina ang atong ginaasam-asam, no? Kung sa ato adiri sa kalibutan, murag na ay kakulangon dito sa atong future, wala na. I do believe God kanang naatay contentment, no? Naanay contentment ditong dapita. God will supply all the needs there. And then sa tao, let us see the mistakes of the people, which is nasulti na ko kaganihan nga ang tao manggo dili makahulat. Ginatawag niya kulang sa pasensya. Gusto niya nga makuha dayon ni. And God allow everything to happen. Kaya naman tayo ginatawag na free will. Wala man tagihimo sa Ginoong robot, no, nga ato dere, ato didto, ayaw nagbuhata na, no? So ang Dios gitagaan ta niya og kagawasan nga muhimo niya na igsuon. Og ana, no, kay tungod natay free will, nakabuhat ni ini, nakabuhat ni ana. Og sa dihang sa ato nang gipangbuhat, naa may mali, naa may panghitabo nga dili maayo, no? Mga decision making nga mali. No? Tungod kay naguna-una ta, tungod kay wala nato gipangayo sa Ginoo. Wala ta nangayo giya sa Ginoo. That's why
napalpak ang atong mga plano, napalpak ang atong gusto. Pero sige lang, bahala og mapalpak na imong plano, kay ang plano sa Dios dili gid mapalpak sa imong kinabuhi. No? Kalami kayo pamatiyo, no? Nga ang plano sa Dios, even mapalpak manimo ang Dios, ang iyang plano dili niya palpakon diha kanimo. No? Iya nang ipadayon hangtod nga ikaw ug ako musubay jud ta kaniya. Amen. Naging ana kanindot ang atong Dios. So, dalun ko kamo sa istorya, no? Kay mag-Bible study man jud ta. Ablihi ang inyong Bible. Makita ang ato ang pag-astudyahan karon sa Genesis chapter 16, bersikulo 1 hangtod sa 16. Kinisya nag-istorya kini about kang Abram, Sarai, ug Hagar. Si Abram is a man of God, which was gitawag ani siya og righteous tungod kay ningtuo siya sa Dios, no? Pero ang pagtuo niya is, even though gitawag siya father of faith, naapod de siya problema sa iyahang faith dito sa Dios. So nagpaila lamang kini nga si Abram, he is just a man, no? Tao lang siya. Mubati siya og kanaganing mawala usay ang pasensya. Mubati siya og usay pagduha-duha. Susama lang gihapon kanato mga igsoon. Okay. So atong basahon mga igsoon aron nga sa kadihang nagabasa ta verse by verse o no atong istoryahan, no, aron nga mahubad nato kini nga mga istorya. Okay. Verse 1. Now Sarai, Abram's wife, had borne him no children, but she had an Egyptian slave named Hagar. Okay. So she said to Abram, "The Lord has kept me from having children. Go sleep with my slave. Perhaps I can build a family through her." Abram agreed to what Sarai said. No? Nananing huna-huna, no? Si Sarai niingon siya nga gipugngan siya sa Dios nga makaanak. Dili daw siya kaanak. No? Pero klaro man kaayo sa dihang pagsugo sa Ginoo, sa pagsulti sa Ginoo kay Abram, nga manganak lagi ka, no? Manganak lagi imong asawa si Sarah, dili dai si Abram, sorry. No? Manganak si Sarah. Pero nagduha-duha si Sarah. Ganong nagduha-duha man? Kung tan-aw nato, no? 75 years old si Abram nang lakaw sila. Unsang tuiga na tao si Isaac? Diba? 100 years old na si Abram, adisir ni abot si Isaac, which is the promise of God. Kinsa man ang dili magduha-duha ni ana? Magduha-duha jud mga igsoon. No? Usahay ging ana ang pamaagi sa Dios. And sa huna-huna ni Sarah, no? Dili na siguro ko makaanak, wala gid siguro koy anak ni ini og dili wala tay tagasunod sa atong mga kayamanan. No? Ugmaw na siya ang problema sa tao, actually. And then, sa ilahang practices sa unang panahon, nada din yung ginatawag nga babysitter. No? Kumbaga, kanang babae nga bayaran siya, magmabdo siya, and then pag-anak, no? Ibilin ang bata. No? Sa dihang pwede na makainom o gatas ang bata, pwede na wala ang original nanay, musibat na siya, no, bayaran siya, and then himunto nila nga anak sa katong both wife and husband. Kumbaga ka na ganing sa mga dili makaanak gani, iging ana ilang style. Kung sa unang panahon ilan ang practices, sa ato ano, nahanan din na sa unang panahon, dili din na siya ingon nga bago, no, daan na din na siya nga binuhatan. And,
mao ni ang nahitabo sa ilaha actually. So, gipadulog ni Sarai si Hagar sa iyang husband. And usahay po, makaunaw na po kung Abram, no, nga na-dare po dahil niya, no, nga klaro, it was clear nga niingon man ang Ginoo sa iyaha nga kining tagaan ka og anak, no, tagaan ka og tagasunod, no, sa imuhang tagapagmana, sa imuhang mga kayamanan. Pero siguro nakita siguro ni Abram tungod kay bata pa ni si Hagar, no, and then Egyptian, magagwapo bi ani mga Egyptian, and sexy siguro pa kay bata pa man. So that's why, sige, no, ako nang idulog na si Hagar, og no, kumbaga murag na pagka agresibo po ni si Abram bisag nanay edad agresibo gihapon, no, og gisugot si Abram, no, wala na niya gihuna-huna ang katong mga promises sa Ginoo sa iya, ha. Okay, padayon ta. Verse 3. So after Abram had been living in Canaan 10 years, Sarai his wife took her Egyptian slave Hagar and gave her to her husband to be his wife. He slept with Hagar and she conceived. Okay, nabuntis gyud si Hagar. And then sa pagtuo ni Sarah or ni Abram, no, sila duha, kini na siguro ang promises sa Ginoo. No? Nangita sila ilahang way ba nga ma-fulfill ang promise sa Ginoo sa ilahang kinabuhi nga magkaroon sila og tagapagmana. Which was dili dapat. Kay klaro man kayo gisulti sa Ginoo, no, nga ang imong asawa, asawa ba rin niya si Hagar, dili man. Katabang man to siyang asawa. So it means ang iyang asawa mismo nga si Sarai mo'y magbuntis. Pero nangita sila pamaagi ba nga magkaroon gid sila anak. And then nahitabo gid siya, no? Nahitabo siya, naalay dako nga piro. No? Og ang nakapiro diha is Moni. Okay. Padayon ta. When she knew she was pregnant, she began to despise her mistress. Okay. Iyaha nang dili niya ginatagad, no, ang iyahang mistress. Lahi na iyang pagtagad kay Sarai, no? Sarah or Sarai, no? Sarai or Sarah. And then tungod ni ana, nanay gap na hitabo. Nanay something which is magkagubot gyud ang ilahang kaminyuon ni Abram. Okay. Verse 5. Then Sarai said to Abram, "You are responsible for the wrong I am suffering. I put my slave in your arms, and now that she knows she is pregnant, she despises me. May the Lord judge between you and me." No? So diri na, no, si Sarai iyaha nang ginatulisok si Abram nga ikaw gyud ang dahilan, no? Means sila ra ba duha ang nagplano. Pero si Abram ang iyahang ginasisi, no, nga nahitabo ni sa ilaha. Which is kung mabasa nato sa una, di ba? Unang bersikulo siya ang naguna-una pagsulti kay Abram. And then mo na ang nahitabo karon sa ilahang kaminyuon. Naagyoy kagubot. And then diri makita nato, what is the answer of Abram? Verse 6. "Your slave is in your hands," Abram said. "Do with her whatever you think best." Then Sarai mistreated Hagar, so she fled from her, no? Naanay ginatawag nga abusive of authority. Dide ka magtarong sa ako, ha? Amo ko nimo. Pero kung tan-aw nimo, iyahabi atong mali. Og sa karon nga naging ana ang iyahang slave, no, iyahan na yung dauton ang iyang slave. Which is dili dapat ana, no? So abusive of power, abusive of authority.
which is happening now, no, sa kalibutan. And gikan pud ta diha, no, makarelate ta niya na. Pero sige lang, kay ang Dios nakabalo, ang Dios nakadungog, nakahibalo, nakakita, no, siya ang kumbaga ang judge nga kana ganing nagtan-aw na siya daan kung kinsa ang mali o kinsa pud ang tama. So let God be God o sa kana nga mga sitwasyon. Okay. Verse 7. The angel of the Lord found Hagar near a spring in the desert. It was the spring that is beside the road to Shur. And he said, Hagar, slave of Sarai, where have you come from? And where are you going? No? So, niadto ang anghel sa Dios. Ang nakakuyaw, nakalain lang ani, no, kay ang Dios manggod, ang iyahang mga pinili nga tao, moro ginayang duulan sa unang panahon. Pero nganong ni duol man, no, nganong nagpadalaman ang Dios ug anghel nga muadto kang Hagar, aron nga i-comfort si Hagar. No? Nagpasabot ka na nga even ang Ginoo wala siya'y gipili. When he comforts, neither Jews or Gentiles, he will comfort them. Kumbaga, sila, mga Jew, or kita, mga Pilipino, kung nanginahanglan tag-comfort, i-comfort ta sa Ginoo. No? Niabot ang anghel sa atubangan ni Hagar. And then, unsa gitubag ni Hagar, I am running away from my mistress Sarai, she answered. Then the angel of the Lord told her, go back to your mistress and submit to her. No? Kumbaga, gipabalik si Hagar dito sa iyahang leader, no? Nga si Sarah. And God will make a way aron nga magiging peace, no, na ay kalinaw sa ilahang panag-uban. Kumbaga, diha nimo makita gani nga how the way God kanang gusto gid sa Ginoo nga ipakita gani kining unsa ka importante kining submission. Submission, no? Submission is kanang importante kaayo ni siya sa atong kinabuhi, mga igsoon. Ang kulang lamang gud sa tao, no, kini ginatawag nga submission. Dili ta kabalo mo submit ba? And then kung mo submit man ganita, mali pag yun atong gisubmitan. No? Kato pa yung mali atong gisubmitan. Kung mo submit ta sa Ginoo. Ayaw sa tao nga ma, no? Kabalo man ka makakita maka sa tama og sa mali. No, imuhang mang mabalansi na siya. Pero nganong dito man jud ka sa mali? No, wala jud, no? Makaingon tag foolish, foolishness. Okay. And verse 10. Then the angel added, I will increase your descendants so much that they will be so numerous to count. Okay, no? Once nga mo follow the Aika, there is ginatawag nga panaad. No? I will increase your descendants. No? So it sounds parang covenant, no? Kung mo submitar ka, kung lang lagay po. Kung di ka mo submitar, wala po siguro. Kung mo submitar ka, I will increase. No? I-increase. No? Unsa man nga klase nga imuhang gikinahanglan. Okay. Eleven. The angel of the Lord also said to her, you are now pregnant, and you will give birth to a son. You shall name him Ishmael. For the Lord has heard of your misery. The Lord hear the misery of Hagar. And because kay mauman na ang nasinati ni Hagar sa Ginoo,
no? Iyang gipangalan og Ishmael. It means nadungog sa Ginoo si Hagar. Kung ikaw igsuon adunay mga kaagi karon, no? Kaagi nga susama ni ini, kaagi nga ginamura ka ginatuok sa mga sitwasyon karong panahon. When you call to the Lord will hear you. Makadungog ang Dios kanimo. Ang atong Dios adunay dalungan, makadungog na siya. Ha? And maunay na kanindot diha sa atong Dios kay mamati ug mamati ug mamati jud siya kanato. 12. He will be a wild donkey of a man. His hand will be against everyone and everyone's hand against him, and he will live in hostility towards all his brothers. So kini si Ishmael karon mao kini ang magdala og kining mga pagsulay kay Abram og kay Sarah. Tungod sa ilahang pagdali-dali, sa ilahang pag-overtake sa plano sa Ginoo, no? Mao ni ilang maaguman hinoon. Si Abram mahigugma man siya kay Ishmael. And then si Ishmael gusto man pud niya nga maiyaha ang posisyon, that's why gusto niya nga iyahang patyon si Isaac. And lisod kayo na balansyo ni Abraham karon, no? Kinsa iyahang pilion? Pero nabasa naman nato na kung kinsa ang iyahang gipili, no? It was Isaac ang iyahang yung gipili kay tungod mao man na ang promise sa Ginoo ug nagikan gyud sa babae nga iyahang gihigugma. Okay. 13. She gave this name to the Lord who spoke to her. You are the God who sees me. For she said, I have now seen the one who sees me. Okay, dili lang di ay makadungog ang Dios. Makakita po di ay ang Dios. Unsa man ang imong kalisod karon sa trabaho, sa business, sa no, kaning panghitabo karon labi na sa pandemic. The Lord shows us. Nakakita ang Dios kanato, no? Nakita niya kung unsa ang atong sitwasyon. And gusto niya makita kung unsa pod ang atong unsa na to pag-handle, no? Kini nga klase nga mga sitwasyon kani pandemic. Unsa ba atong buhaton? Musunod ba ta sa gobyerno or musunod ta sa atong kabubuton, no? Pero klaro man, we have to submit to the authority. And that's why, no? Nagasubmit yun ta sa authority. Kay mga Diyos nun man ta, no? Mga Kristuhanon. Once nga we are a true Christian, nagafollow yun ta what is the unsa ang law, no? Sa, unsa ang balaod. Okay. 14. That is why the well was called Berlai Roy. It is still there between Kadesh and Berid. 15. So Hagar bore Abram a son, and Abram gave the name Ishmael to the son she had born. 16. Abram was 86 years old when Hagar bore him Ishmael. So sa 75 years, no, nagtuo mangod si Abram nga makaanak siya, magkaroon sila anak ni Sarah, maybe pagka 76 niya. Pero wala man jud, and then they make a way, no? Mao ni ang nahitabo. Dugay bod ba, dugay pod niabot ang promise sa Ginoo. Pero para nako, it is not about dugay mo abot, but it is about kung unsa nimo paghulat. No? Kay muabot ug muabot gina siya. Hulat ta lang. Okay. No? Gingana kanindot ang mga plano sa Dios sa atong kinabuhi. So, ang plano sa Dios kaganiha akong gisulti, 'di ba? Prosperity, protection, hope and future, 'di ba? Ang pangutana, unsa may atong buhaton? Part, no? How
How the way we atong buhaton aron nga madawat nato ning ginatawag nga promises sa Ginoo. So, unang-una, mao kini gisulti. You need to believe that God heard you. Okay. Kung ikaw igsuon, no? Naa kay ginapangayo sa Ginoo. Tuuhi ka na nga nadunghog na sa Dios, no? Usahay pud ba kanang kita gani? Mangayo ta sa Ginoo pero magduwa-duwa ta ba? No? Nagining no kanang magduwa-duwa ta, amor dili man siguro mo tubag ang Dios, dili man siguro mo. No. When you ask God, ask with all your heart, no? Kung unsa ang nasa imong kasing-kasing, pangayuan na siya sa Dios. And then I do believe God will grant that, no? Tagaan ka sa Ginoo ni anang imong gina pangayo. Kay ang iyahang plano is to prosper us, no? Kung unsa manggali ang imong gina desire karon diri sa kalibutan, ask God, pangayuan sa Ginoo. Kasi ang plano niya is to prosper you, to prosper us, no? And kana I do believe ang Ginoo muhatag yod sa atoa. And then kung tan-aon pud nato, no, sa kinabuhi ganihan ni Hagar, wala mangayo si Hagar sa Ginoo, pero nadungog sa Dios ang iyahang mesery, ang iyahang gibati, no, tungod sa mga panghitabo. Ug maunay nindot dia, ah, kay madungog yun sa Dios, no, kung unsa ang imuhang nasa imong kasing-kasing, unsa imong mga mulo, no, naatay kadaganan, mauna ang nakanindot sa atong Dios. So kinahanglan nga tuuhan nato kung mangayo ta sa Dios. And ang ikaduha, you must know that God saw your ways of your living, no? Aron nga madawat nato to, no? Aron maging aware ta. Tanan nato nga gipanghimo, nakita na sa Dios. Although mamahat ihatag magina si Ginoo ang iyahang mga plano sa atoa. Pero no? Basin og tungod kay wala ka nagtuo nga nakita dai sa Dios ang imong mga gipangbuhat. Naay mga mali. Anin kadto mga mali nga imong nahimo? Mao kadto ang consequences, no? Naay mga mali nga mao kadto ang mo tawag ani kanang mo murag mugisa kanimo. Although mahitabo gid ang plan sa Ginoo, pero mas nindot magyun nang madawat nimo ang plano sa Ginoo nga walay mga kagkulian, no? Walay mga panghitabo nga dili maayo, no? So that's why gikinahanglan nga atong hibalon, no, nga kay baluta nga ang Dios day nagatan-aw day kanato. And mo na ang gusto sa Ginoo nga ihatag pud niya kanato kung unsay para sa ato, no? Yung anak nga klase nga Dios, kining Dios nga atong gi alagaran. So God saw Abraham and Sarah, no, how the way they handled Hagar. Tungod sa ilang gipangbuhat, di ba? Nabuo si Ismail og mao kadto ang nahimong balakid, no, sa kanang kinabuhi ni Isaac. So aron nga walay balakid, no, kaning mahitabo sa tong kinabuhi, walay murag harang ba? Para murag walay harang. Ato jong timan-an kanunay nga sa atong ginabuhat nakakita ang Dios. Aron nga mubuhat ta sa mga tama nga buluhaton. Dili ta mo buhat sa mga buluhaton nga dili maayo, no? Kay kung
dili na to hibal-on igsuon, di ta kahibalo, wala ta nga, wala man siguro yung Ginoo, no? Wala man siguro kakita ang Ginoo sa akong ipangbuhat, diha ka mamali igsuon. So every time nga itong gipanghimo, ibutang sa atong heart, ibutang sa atong mind, ang Ginoo mo'y audience sa atong pagpanginabuhi. Amen. So dili na to na siya matago. So even sa atong sitwasyon karon, I do believe God sees our situation. And tungod kay nakita niya ang atong sitwasyon karon, no? I do believe na gusto niya nga proteksyonan ta. Ilayo ta niining delikado nga mga sakit. So gikinahanglan nga mo follow pud ta. Aron nga makita jud nato ba ang proteksyon sa Ginoo sa atong kinabuhi. Hallelujah. Praise the Lord. And then ang ikatulo, you must submit to God's authority. Kini mga igsoon, dirita usahay, no, kanang kulang kaita. Kanang ginatawag nga submission. Submission to the authority of the Lord. No. Ang tao mangod ba pahitasun. And mono siyang tinuod. Tungod sa iyahang pagkamahitasun, daghan gud siya og mali nga mabuhat. Tanan-tanan nato nga pagabuhaton, tanan nato nga plano, tanan nato nga kanaganing gina-desire, kanaganing atong gusto nga mahitabo, atong isubmitar sa Ginoo. Pwede ba? No, pwede man siguro, no? I do believe God will answer, God will give us the right time, the right place, no? And kana siya moabot kanato nga smooth. Wala kinay kuan baka na ganing murag lubak-lubak, no? Smooth na siya nga moabot. Once nga ang Ginoo nay mohatag kanato niya na. Niya na nga klase nga Dios niya atong gialagaran. Dili ni siya Dios nga kanang tihik nga Dios, no? Dili. He is a God who is prosperous God, no? Puno siya sa kining gugma, puno siya sa tanan, no? Dili nimo ma-explain ang Dios. Gigaana nga klase nga Dios kining atong gialagaran. So, tungod kay musubmitar ta, no, susama sa kinabuhi ni Hagar, no, panalanginan sa Ginoo. No, actually, no, muna akong gustong isulti ganiya. Panalanginan sa Ginoo once we submit to Him, no, to His authority. Si Hagar, no, giignan sa anghel nga musubmitar ka sa imuhang mistress. And I will bless your descendants. No? Countless descendants. Muna ang i-bless sa Ginoo. If your desire is magkaroon ka ng tindahan, no? Tagaan ka sa Ginoo og mall. Dili bitaw. Tagaan ka sa Ginoo sa imuhang kanang parag yun sa imuha. Nga dili ka madaot og mahimo jud kag panalangin. Okay? Mahimo kang good example sa mga katauhan. So gamay ra man ang gipangayo sa Ginoo, no? Submission. And always remember, no, God hears, God saw. Nakita na sa Ginoo tanan, walay matago diya. And ang ato lang is ato yung kining ginatawag nga isubmitar yun, no, ang tanan sa iya. Saliga nato siya kay ang Ginoo, puno siya sa grasya, puno siya sa kaluoy, puno siya sa tanan. Katong prosperity, protection, hope in future, kung ato na siyang isum up mga igsoon, mo resulta na siya sa ginatawag nga grace, gracia. No? It is an unmerited favor. No? Dili ta karapat dapat niya na. Pero gihatag na sa Dios kanato. Ging ana nga klase, no, ang Dios. Ehang perfect plan para kanato. No? Sige lang, bahala og mamalita kay ana man jud ang tao, no.
And hopefully nga maka-learn ta nga mo submitar sa Ginoo aron nga makaiwas ta ni ining ginatawag nga mga mistakes, no? Kay daghan na kahitag mga mali sa atong life. And sige lang, kay tungod sa mga mali pod, diha man pod ta mo grow, mo matured sa atong pagtuo dito sa Ginoo. Dili ta mo surrender, no? Amen. Hallelujah. So therefore, as the word of God says that God can hear every time you call, God can see everything you do and every situation in your life, let us submit, no, to Him, for He knows better than us. For if you submit to Him, you will be blessed, no, according to His word, with prosperity, protection, and will give us hope in a future for His plan, as iyang mga plano, perfect plan for us. So, kana ang akong hagit kaninyo mga igsoon. Ato yung isubmit ang tanan sa Ginoo. And always remember, God is always open sa iyahang dalungan and always looking at us. Amen? Let us pray. Father, we are so thankful, God, for You are so great in our lives. Salamat, Ginoo, sa imong pulong nga even though kami magkamali, ang imong plano, dili nimo siya putlon. You will continue to do what You plan for us. Salamat, Lord, nga Ikaw, O Diyos, makiguban gayod ka namo. Bisan pa man sa panahon sa pandemya, I do believe, God, nga Ikaw, O Diyos, magapamuhat o mga butang nga kami maproteksyonan, mapanalanginan, o dili mapasagdan. For Your word says to us, You will never leave us nor forsake us. And that word, Lord, will give us the courage to continue to believe, to hold, to follow You, and to hold on Your promises, O God. Salamat ninyo tanan. We give You all the honor, the praises, and the adoration. This we pray and ask in Jesus' name. Amen. Amen. God bless you, church. See you next week.